Kada ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw, atong gisaulog ang kapistahan sa Divine Mercy. Usa sa mga hinungdan niini mao nga sa tuig 1937 gisugo ni Jesus si Sister Faustina, usa ka madre sa Divine Mercy dito sa Poland, nga maghimo og pagdebosyon sa Divine Mercy from Good Friday to Good Saturday. Isang gisugo si Sister sa pagbutang og usa ka painting, usa ka hulagway sa Divine Mercy nga nagahulagway ni Jesus as Fountain of Mercy. Kung makita ninyo dili sa atong atubangan, sa atong altar, ang hulawan, ang hulagway sa Divine Mercy. Kaya tagan siya og pangajion. Ang gitawag na to Chaplet of Divine Mercy. Ato niya ning pangajion human sa misa. Nga pangajion kada alas 3 sa hapon. Nindot kaayo nga ato gyud kining gi-practice. Bisan gani sa mga department stores, at least diri sa Cebu. Si Sister Faustina na-canonize nga santa sa Abril 30, the year 2000. O kini atol sa ikaduhang Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Dapat lamang siguro atong gahinan ang ikaduhang Domingo human sa pagkabanhaw sa atong Ginoo aron atong mapamalandungan gayud ang Divine Mercy. Mo'y tuyo sa pagkamatay o pagkabanhaw sa atong Ginoo. Kay unsa may hinungdan nganong namatay o nabanhaw siya. Dili ba tungod kay naluoy siya kanato nga pwedeng mamatay o dili maluwas. Nindot kayo ang atong opening prayer ganina nga nagaingon, O God of everlasting mercy, O Diyos sa kaluoy nga walay katapusan. Diyos sa kaluoy nga walay katapusan. Walay pagkapuas, walay paglubad, hangtod sa hangtod. Kay makaingon ta bunga kini sa iyang unconditional love. Dili nato masabtan ngano nga diha nga si Pedro nangutana kang Hesus. Magtutudlo kapila man ako pasayloon ang akong isig katao. Kapito. O mitubag si Hesus, dili kapito, kundili kapituag kapito. Pud pasabot kanunay jud always. Mosad ang kada pangaji nato sa amahan namo, mga moingon kita, pasayloa kami sa among mga sala, sama nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Sa Salmo Responsorio ato sang gilitok, gani ang mga sa makatulo kahigayon. Ang mga pulong nga nagalungtad hangtod sa kahangturan. His mercy endures forever. Buti padayag sa itong Ginoo nga ang iyang kaluoy maoy hinungdan ngano nga gipadala niya ang iyang pinalanggang anak aron magpakasakit ug mamatay ug mabanhaw. So pinalanggang anak, dili usa ka propeta, dili usa ka anghel, ang iya tiyong anak. Sign of love. Sa atong first reading, ang unang pundok sa mga Kristiyanos, kanang gitawag og the first Christian communities, nagkahiusa diha sa ilang pagtinabangay. Gani ilang gibahin-bahin ang ilang mga katigayunan ngadto sa tanan aron sila dunay ilang mga kinahanglan.
ilang sunod ang ehemplo ni Jesus nga gihatag ang tibok niyang kinabuhi hangtod sa katapusang patak sa iyang dugo dito sa krus. Usab kini ang katuyuan sa atong simbahan sa tibok Pilipinas, ang pagtukod sa basic ecclesial communities o gagmayng Kristohanong katilingban o mapuy-an unta nato sama ang sa kinabuhi sa mga first Christian communities. Kanindot ka kung kini mahitabo kay makabaton gyud ang atong nasod o kaangayan, pagtinambangay, pag-ambitay sa atong mga katagayunan ngadto sa nangikinahanglan. Lisod kini apan dili imposible. Kung ang espiritu sa pagkabanhaw maanaa kanatong tanan. Sa second reading, nagpasalamat si San Pedro sa kadako sa gugma sa amahan, pinaagi sa pagpadala niya sa iyang pinalanggang anak. Aron pagluwas kanato o pag-abli sa langit para kanatong tanan, bunga sa iyang divine mercy. Sa Ebanghelyo, mas praktikal ang mensahe ni Kristo sa Divine Mercy Sunday. Kay human nagpakita si Jesus ngadto sa mga apostoles. Human niya gihugpan sa Espiritu Santo, iyang gihatagan sila og gahom sa pagpasaylo sa mga sala. Whose sins you forgive, they are forgiven them. Whose sins you retain, they are retained. Kini ang pinakakongkrito nga expression of the divine mercy. Ug ato kini patagamtaman lamang kung naatay dako nga pagtuo o pagsalig sa kaayo sa Ginoo. Pusa ayaw jud pagduha-duha sa kaayo sa Ginoo. Bisan gani si Tomas nga wala mo tuo sa primero, apan sa iyang pagkabanhaw, apan diha nga iyang nahimamat si Jesus, nagbasol siya ug nakaingon, "My Lord and my God." Makasabot ang Ginoo sa ato mga kahuyang, mga kakulang sa pagtuo. Apan kung kita kamaong mangayog pasaylo, si Jesus andam gihapon, mudawat kanato. Busa, mga kaigsunan, doon na tayo siguro mga point of reflection nining Sunday karon. Number 1, dili gyud kita mahadlok sa pagkumpisal sa atong mga sala. Gani sa matag simba sad nato, kaduha ta mangayog pasaylo sa atong mga sala. Sa pagsugod, diin kita moingon, "Lord, have mercy." Ug sa uguna mo kalawat, "Ginoo, dili ako angay nga mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako." Mga kaigsunan, halangdon gyud kining mga pulonga. Ikaduha, gani una ta matulog, himuha nga ang habit nga una ta muhigda, balikan nato ang ato mga sala nga nahimo niya ng adlaw ug mangayo kitag pasaylo. Manang gitawag nato examination of conscience. Ikatulo, ang atong talahurong Santo Papa, Pope Francis, niadtong tuig 2015, nagdeklarar sa tuig as Jubilee Year of Mercy and Compassion. Doon na siya nindot nga mensahe para kanato. Kung ang Ginoo naluoy kanato, dapat kita usab maluoy sa atong isikatawo. Ug ang atong kaluoy dapat bunga sa atong pagigugma kaniya. Kay usahay, maluoy man ta kay amigo, maluoy ta kay kabus, o nasunugan, o namatsyan. Pero ang atong motivation, human lamang.
Kung nato gyud nga internalize ang divine mercy, ang ato usab nga pagtabang mahimong tungod sa gugma. Again, dili na sayon apan dili imposible. Tanawa si Mother Teresa ug ang uban pang mga santos. Kipangutana si Pope Francis unsa man ang konkreto jud nga pamaagi aron atong matuman ang katuyuan sa Jubilee Year of Mercy and Compassion. Ug nindot kaayo ang iyang tubag. At least buhata ang 7 corporal and spiritual works of mercy. Siguro kay balumuan na, no? Unsa ning corporal and spiritual works of mercy. So kining corporal works of mercy, kabahin nila sa atong pagtabang sa mga material o physical needs sa atong isig kaingon. So mukha na siya, feed the hungry, shelter the homeless, clothe the naked, visit the sick and imprisoned, bury the dead, and give alms to the poor. Sa spiritual works of mercy naman, muna kini atong pagtabang sa mga kaigsunan nato nga dunay emotional and spiritual needs. So mo kini pagtudlo, paghatag og advice, siguro labi na sa atong mga kabatanunan karon. Pakigduyog sa mga naka-experience o mga kalamidad sa kinabuhi. Paghupay sa mga balatian sa uban, pagpasaylo o pagpasinsya sa mga tao nga nagbatikos kanato. Mo kanay mga kaigsunan, magtanaw tayo ng mga works of mercy, no? Corporal or spiritual. Kay giya ni nato, no? Say matingala ta o malibog taon sa angay na itong buhaton. So, tagaan na tayo ni mga butanga. So, dili nato kalimtan kini mga kaigsunan. Ug buhaton unta nato kini always with divine motivation. Do them out of love. Amen.